Panhaan ko na naugma. Doon naman nakasmana. Uli na sa tugbong na sa Timaya-Mia guys. Oh. Ito na sa Timaya-Mia guys. Ha? Ha? Wala ba control niya ay kuan. Ginadaan mi niya ati og isda guys. Gapon niya isda mong gipanyapon karon iya gyapon ni isda guys. Ginadaan mi niya isda nga dagko gikan ni Ma'am Rochelle from Binuangan. Iya pa ng isda guys. Ato ra nang ipaksiw nambis. Muna tayo suka di ay. No, pandaratuwa na. Paksiw ra. Sabi na dito nga. Paksiw ra lagi ta. Hindi, lagi ko ang sa pinaksiw. Hi guys, good morning. So ngayon guys, saya panagmata kay nagbigamo. Si Rilo na na. So mata na ako nakatakaan na si Rilo na og nilong ag. Pinahugas na po siya og plato. Ayun. Nagluto na ko sa soup. Si Rilo na guys, nahangga. Luto pa sa pinaksiw guys. Ito naman siya guys. Takang tag-inino. Kakin. Isumbol akong tubig guys. Kaya nagtawag si Bintoy nga dahil sila maligo. Schedule na sa tubig karon. Ito si Koreana guys. Tugnaw daw kayo siya. Tugnaw kayo siya guys. Ang mimi o pa na nahuman siya guys. Kaligo na din ding human si Manoy ding. Kawa ka. Sige na. Ba? Ano yung magsakay? Ito. Halin na to. Bawas dito. Ito. Ayaw na kayo nams dito. Halin na to. Tulog. Hinay ra ha. Clear ka ta? Pigsan tayo. Paghikay na mi, kay udto na mi. Ang baklayam to siya. Nagsakay ako din sa kon. Kadlok siya. Sa pagpasulod din, baklay ka pa naman siya. Dito mo siya nagsakay. Nahinay ra. Cellphone ni mo. Na sila guys. Isda nga gihatod niya niya gabi guys. Isungitan na ako sa mimi. Sa mimi pa na nakailis. Nakatawil-tawil pa na siya. Si Rilo na. Pag ako na ilis guys. Narahin mo ka Rilo na. Nagkagisi-isi lang akong gisot ni Sinina. Sige na, dali na. Ikilisot daw ka.
Kina na. Artiga kayo gamay pag ganun magkauna. Napaganihan, nakaon ko. Sige na. Sobe. Ana-anang kan uno, kan mabugnaw. Kataranta lagi mo. Sayo pa kay mata. Sayo pa kay gikay. Pero, pagkautuhan. Unsa na mo. Ako man. Magay mo mata. Nakapili mo na. Napindi ko sa muko naman. Kamong duha. Awasan mo sa. Yung. Pakailas. Pakailas. Pakailas ako. Sige na. Ano sakit gid basta buntag pa. Okay. Sabi ko. Wala na kayo. Nag-water. Sige na, magilis to. Good morning. Good morning guys. Ato ta sa sentro kay punta pa ko sa eskwelahan guys. Si Alan nagpahina. Wala ko na nag-attendance. Wala mga nag-attendance nga. Kuan. Yung sang wala diha maestra sa nila Mimi. Tunga-tunga guys. Grabe kainit nga alas 7 pa. Wala ko nagdungan nila ni Alan kay basta buntag sayo kabisi pa man ta pamahog patag baboy. Nang honor na ko sila. Di pa yung nagsugot ang Mimi. Kaya pahatod sa eskwelahan. Hindi na siya guys basta Lunes lagi. Kapag kamartis na di na siya. Kanara ini kalunis nagsinuping ko. Ito siya nagmata ganina. Pagpakabot nila ni Lingling yung libintoy dangkos siya Yeah. Karon kay ito to sa sentro. Hindi na ako siya nag-apas ako. Pa na lihok. 2,000 years later. Hi guys! Maayong udto. May udto guys. Karon guys, naglaba ko. Wala pa mo ko naghuman. Akong giyon na paglabaan katong gihumulan ako trabaho ay ni Alan. Natong labunan guys kay humol pa man ta. So magbanwas pud tag salog. Nagkalingaw pud kog banwas og salog. Gawas! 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 Bantay ka lang. Brihan rin yung nagsulod na si Doy. Ako ay sira Doy. Hoy! Building Doy guys sa sira sa tangkal. So ito na siradaan na guys. Ito na humanda ni guys. Kanang sa sulod guys, ako na mapan. Mapra ko yung kuwan diya kay. Bas! Bantay ko eh! Yari ka to eh.
Agoy, ang bras mo di ay. Yan lang, bisita ni mo lang, di asod na. Sa tura sa babot ay. Mata yung baka din? Ha? Mata yung baka? Pagtubig guys. Oh! Ano ba?
Tagbanuwas dani guys. Limpyo na atong sulog sa kusina. Floor wax na lang dani daw na maglampaso dako kay glawas guys. So, siya maglampaso karon guys. Basa-basa pa ang uban. Murag gyapon yang color day bisag na kuan na siya. Utrohan pa magudong taning smooth ni Ala na. Wala na utrohin na. Ang sa kusina mo na insakto to smooth. Dos ang brief ni Day guys. Muna din guys. Atong labuno nakatulog pa. Ba na. The next day. Morning guys. Mga tita guys. Pakita namin guys. Guys, dala ni mama hapon guys sa pandesal. Nalupyak. Kaya init pa magod ni.
Hindi sol. Dalag hapon. Mahal na si Mimi guys. Balon. Try mo pa na to ka. Balon lagi. Imong sa'yo na to sa bag. Balon lagi. Balon. Bagal. Balon. Kurta. Panalig ko na balon la. Nay. Ay, nagbalon. Wala siya balon kwarta. Yan mo yung mote. Sa pandihan. Wala na human ang atong gilabhan gahapon guys na inabahaw. Wala atong gilabhan gahapon na human. Ito ato na ipanghalay guys. Halay na diya guys. Kan apa?